Ang mga customized assistive devices gilangkuban sa wheelchairs, strollers o walkers. Matag usa nagkantidad og 30 ngadto sa 50,000 pesos. Sumala sa lokal nga gobyerno sa Tagum City, kini ang resulta sa gihimong assessment ni adtong bulan sa Mayo 2025 alang sa mga pasyente nga adunay cerebral palsy, amputee, stroke survivors o guban pang klase sa disabilities. Gila sa LGU-Tagum ang kontribusyon sa Southern Philippines Medical Center nga nag-organisa sa assessment og therapy evaluation diin ang ilang mga registered therapist ang nag-assemble sa customized assistive devices nga haum sa klase sa gihambing nga balatian. 27 ka mga PWDs ang benepisyaryo niini diin ang turnover ceremony gihimo sa GV Ayala Hall City Hall Complex Huwebes, Setyembre 11. Ang programa usa sa mga prioridad ni Tagum City Mayor Ray Uy ug Tagum City Council of Women's Foundation Incorporated nga gipangunahan ni Alma Uy. Atol sa turnover ceremony, ana ang Church of Jesus Christ of Latter-day Saints nga benefactor sa proyekto. Dili lamang kini ang unang higayon nga adunay gipanghatag nga customized assistive devices ang LGU-Tagum kay naninguha sab kini masuportahan ang tanang PWD sa Tagum City. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe